So karon na atong challenge, palahi na sad ta. Bisaya, Tagalogon ninyo, Englishon pa jud ninyo. Ha? So ang Bisaya ang akong litokon, English Tagalogon ninyo, dayon Englishon pa jud ninyo. O ang premyo ani dapat ang duha jud inyo matag-anan. Ang Tagalog ug ang English 1,000. 500 man. O wala way mga kwarta og di nyo pagkataganan ng usa. Ha? Say ay kabla ka sensayon ra man eh. Ge. So ari ta maguna ni Boy Lihang, last Eloy. Ge. Boy Lihang. It translate sa Tagalog og sa English ang utot. Gahat. Amoy. Mabaho. Sa Tagalog, Mabaho. wrong usa. Natural ra jud baho ang utot. Umutot. Ah? Umutot. Wrong duha. Lima ka attempt sa kuan ha sa Tagalog. Ge. Sumingaw. Utot mo no? Ha? Utot. O, utot. Sa Bisaya, utot. Mabaho. O, i-translate sa Tagalog o sa English. Sumingaw lagi. Sumingaw. Oh. Utot. Unsay Tagalog sa utot, unsa po English utot. Amoy pulbura. Wrong! Tolo! Amoy bulbul. Last two. Utot. Amoy tae. Natural na dyan manimaho ng tayo ng utot. Okay. Kabahan ako ma'am. Opat! Yes. Last. Mabaho lagi man. Wrong! Lima. Bayot. Sumingaw. Ha? Wrong. Usa. Sumingaw ba? Sumingaw. Hungaw man ang utot ma'am. Wrong. Usa. Ay, Tagalog sa utot dahil. Tagalog sa utot. Nya English po sa utot. English ma'am. Wala, hindi Wine. mo pag Tagalog. Ha? Wine. Si wine? Ang English wine. Wrong. Hindi man kamo sa English, hindi ka mo. Oh. Sa utot dahil. Unsay Tagalog sa utot, unsa po English sa utot. Duha na. Tagalog utot dahil. Sino Tagalog sa utot eh? Unsay Tagalog sa utot, unsa po English sa utot. Mantel. Wrong. Tolo. Say mantil. Mantel ba ka lang? Kung ito to, mantel. Wrong. Tolo. Umutot. Upat. Tumigas sa rip. Kanam. Eloy. Mahangin. Usa. Ang sabi ng Tagalog eh. Umuutot. Duha. Umutotot. Sa Tagalog sa utot de. Pangki. Proseso sa lain mo gimi ka Tagalog nya. Alagan sira kay gusto ko na. Okay. Klo ma'am, klo. Ciklo sa Tagalog man. Ha? Ciklo. Close Tagalog. Yo, ang una. Utot. Ha? Utot. Correct! Ang Tagalog sa otot, otot rasad. Aray. Oh. Sa tong umutot ma'am. Dili ay, ang English otot. ma'am kay kanang English. air. Ha? Air. Wrong. Hangin mo na. Wrong. Air. Kiling ni suple. Ah. Wrong. Upat. Last. Patay. Dili agon. Pwede man. Patay sa pabasang klo ma'am. Ha? Pabasang klo sa English. F ang una. Fire. Fire. Fire lang. Fire. Finding Nemo. Wrong. Lima. Oh, Boy Lihang. Tagalog sa otot. Otot. Utot. English sa otot. Fusion. Ha? Fusion. Wrong. Usa. Kabaw na dito. If tama mo? F. Fuck. Ha? Fuck. Ano pa? Yabag na. Wrong. False. Wrong. Tolo. Pills. Opat. 4 letters ra. 4 liter. Fuck ka na ma'am. Wrong. Factory. 4 liter. A4. Ha? Upat mga letters. A4. Wrong. 5. Bayot. Fair. Usa. Fear. Otot. Adlo kas otot. Fairy. Duha.
Apat ka later kan if. Found. Upat. Atulo. Famed. Upat. Field. 5. Wala na? Poison. Wrong. Makalaot na. Poison ba to? Poison. Wrong. Usa. If. Poison. If, ma'am. If. Poison. Poison. Ano na poison ang utot. Okay, ini pangutot libwag man tanan. Ma if na yung poison ro. Hindi mo na poison, ma'am. Poison bot kani iloy poison iya. F. Okay. If to, ma'am, no? Ako na. F nya 4 letters. Freeze, ma'am. Wrong. Duha. Nagigas lubot. Otot. Otot. Uh. Firing. Wrong. Tolo. Otot. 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 Sounds. Upat. Sound ba to, ma'am? If. Sound of silence. Okay. If, hindi na. If. Last. Foundation. Wrong. Foundation. Ma'am. Fart. Ha? Fart. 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 Fart ba? Fart. F-A-R-T. Fart. Fart. Sa labot. Part sa lubot. Fart. Okay, next. Bilihang. Bayot pa gay. Bilihang na. Last man, Eloy. Ay, ikay last. Di. Last na, Eloy. Last. Ay, lagi. Next. Boy lihang. Kung sinsayin mo. Ha? Sinsayin. Sa'yo, rabi tao to. Ang Tagalog, utot. Okay. Next, boy lihang. Atuli. Di garlita na mo ito. Masih. Nagkala na yung motor. Tagalog sa atuli. Atuli. Tagalog sa atuli. Bukod atuli, ma'am, kay... Ang utot. Ang utot. Mm. Atuli. Tuli. Ha? Tuli. Tuli? Tuli. Usa. Totuli. Totally correct! Totally! English? English. English sa atuli. Tutlay. Nagpak. Ha? Tutlay. Ang Bisaya, atuli. Ang Tagalog, totole. Correct. English? Fart ba ng utot? Shirt. Ha? Shirt. Wrong. Duha. Klo ma'am, klo. Ha? Klo. Ang una. Lagi. Bilak later ma'am. 6. Totally. Ex-house. Wrong. Kabono ko. Tolo. External. Opat. External. Ex, una mo no? I. Igol. External nga, ang gawas. Outernal. Wrong. 5. Bayot. Tole. Atole. Sa Totole. Tagalog, totole. English? Internal. Usa. Gawas man, internal. Wrong. Gawas mo yun. Air germs. Airpads. Ha? Airpads. Duha. Airpods. Ayan, airpods naman. Wala, matulong ka ng airpads niya. Wrong. Sakto, air ang una. Air germs. Ha? Air germs. Tolo. Kabalo na ko ma'am. Air na ko naman no? Air. Tolo na lang kalitra imong Air tie. wrong, upat. Airtel. 5. Eloy. Air drums. Adit eh. Air drums wrong, usa. Sakto Air na. tuli. Ha? Air tuli. Duha. Kaya sa man Atuli. Air germs lagi. Wrong. Tolo. Atuli sa Bisaya, totoli sa Tagalog, sa English, air. Ernal. Air parts. Wrong. Opat. Ernal. Last. Earrings. Wrong, 5. Boy lihang, balik ka. Balik ma'am. Yeah. Totally. Tapos sa English kay earbuds. Wrong. Earbuds. Usa, kauban ra sa earbuds. Earbuds mo? Dili. Kabana ko, ma'am. Hugam mo na sa dunggan no? Ah. Air pollution. Wrong, duha.
Last. Out. Duha pa day, duha. Air garbage. Wrong. Tolo. Air house. Upat. Last. Area de bang? Air plug. Wrong. 5. Ano na? Ernal. Wrong. Usa. Unsa man na? Internal. Duha. Eternal. Tolo. In area. Upat. Ernat. 5. Pass. Airwax. Ang wax man ma'am kay Para mas ilok, ma'am. Dili, airwax ang iyahang English. Next. Sinabot-bot po, wag mo, ma'am. Airwax lagi na. Oh, next. patay mo ja mama. Eloy. Oh. Alom. Sa Aom ba aom? Ang aom nimo ba? Sa Tagalog anang aom? aluminum. Ha? Tagalog sa aom Kuan? or alom. Ana? Alum. Ha? Alum. Ang Tagalog? Oh, alum. Wrong. Usa. Kuan? Ila. Duha. Coba tahu. Gusto kita. Kwartanya nun. Kuan, ma'am? Bugas? Ha? Wrong. Tolo. Aom ba aom? Enggak nih, om. Alulum. Ha? Alum. Alum. Upat. Hello. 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 Upat. Last. Alum. Wrong. 5. O, boy lihang. Tagalog sa aom. Maitim. Wrong. Usa. Maputi oy. Nadi am nga puti deh. Apo yung puti. Oh. Birthmark. Wrong. Tagalog. Birthmark karon. Oh, yeah. Birthday ka ng birthmark boy. Oh. Tagalog sa alom or aom. Alum tuh, alum. Oh. Or aom ba? Aom sa Bisaya. Oh, alum sa Ang, Tagalog. May alum ang sa. utot, ang atuli, tutuli. Ang alum, alulum. Wrong. Lulum. Duha. Tolo. Lulum. Opat. Last. Lum ah. Wrong. 5. Aum. Ha? Tagalog kay aum. Dili, usa. Paint. Ha? Ang English kay paint. Dili. Say, klo ma'am, klo. Klo. N. Starts with letter N. Nature. End with letter L. Natural. Wrong. Usa. Naol. Wrong. Naol. Naol. Dili. Naol. 5 letters. Duha na yung answer. Nail. Nail. Wrong. Nil. Tolo. Naol. Opat. Sa dinod ba? Ha? Ano na yung second answer? Tagalog. Natural. Wrong. Eloy. Yun, N ang nagsugod niya, ang ending kay L niya, 5 letters. Tagalog sa aum. nail skin. Wrong. Usa. Kawalan ako ma'am. Kuan. Nil. English naman. In. Naum. Ha? Naum. Wrong. Wrong. Duha. Nail. Nail. Neil. Nail ay. Ner. Now. L. N ang nagsugod, L ang katapusan niya, 5 ka litra. Oh, Nail. Nail lagi lang. Nail. Ang English siya ma'am, sa ikuan ma'am. Ha? English sa kilo. Ang close English kay M ang nagsugod, E ang katapusan niya, 4 ra ka litra. More. Nanak. Di awa. Yeah. Night. And Ha? night. Wrong. 4. Nail lagi. Bahala ka na. Niol. 5. Boy lihang.
Tagalog sa aum or alum. Nunal. Correct! Nunal. Nunal? Nunal. Oh, nunal. Sa English, Sa tayo na sa English, ma'am? M, then E ang katapusan, upat ka letra. Meal. Ha? Meal. Yabag na. Wrong, usa. Ay, yung katapusan meal. E ang katapusan, M ang nagsugod. More. More? More. Wrong, duha. Ano sa katapusan, ma'am? E. Eagle? Moose. Wrong, tolo. Usay katunga liter. Ha? Usay katunga liter mo. Dol-dol to sa imong mail. Mall. Mall. Ha? Mall. Mall? Mall. Correct! 1,000 pesos. Nunal ang Tagalog, ang English, mall. Ngayon ka ka. Oh, mall ha, mall. Sige, kini last. Last. Unsay Tagalog sa tae? Tumatae. Wrong usa. Saan? Last na, ma'am? Oh, last ni. Tagalog sa tae, unsay English sa tae? Tae. Tagalog tae. Correct. English, Padiudor. Mouth face. ha? Mouth face. Wrong. Wrong. Tawa kasi pailabot naman di ko ka-focus, ma'am. Duha. Distracting efficient. Dirty. Ha? Dirty. Tolo. Aduh apa gay? Tolo. Oh. Yeah. Danger. Really, opat. Close, ma'am. Oh, starts with letter F and with letter S. Poison. Wrong. Poison. Oh, lima na, lima. Poisonous. Wrong. Okay. S? F ang nagsugod, S ang katapusan niya. Wala, 5 ka litra. Flirt. Wrong, usa. Pagigisa flirts. Tae, ay. Germs ba na? Duha. James, bitaw na. Usay gani kuno usay ni kon ma'am kaning sugod una first letter ma'am. F nya end with letter S. Nya 5 letters. Yeah. Kuan. Fingers lagi. S. Fingers lagi. F, ya letter S. N. Fingers. Padiudor. Wrong, tolo. Aray yun ni William ron. Fi. Ala, kabaw na rin. Say fi. Fi. Failures. Wrong, opat. Kabaw na ko. Last. Dol-dol to mo fi. Feels. 5. Pause. Wrong. Oh, boy lihang. Ito tae. Tae. Nya tae. Tagalog tae pod. Kita na. Parts. Ha? Ang utot parts nung utot no. Oh, fart. Ang tae ka naman if yapon. Oh, S. Ang kuan yapon. Nya S. Sakto to ya fi. Nya Feels. wrong usa. First. Ha? First. Duha. Say, N ba? Ha? Letter S. F. Nya S ang katapusan. Sakto to mga fi. Fears. Feeds. Ha? Feeds. Wrong. Tolo. Fresh. Opat. Fresh. Fresh din na. Ikaw, lumot ka what fresh. Wrong. Oh. Last. Fi. First. Wrong. 5. Fidis. Ha? Fidis. Fidis. Ha? Fidis. Usa. Face. Duha. Ay, Pause. tarong. Ba. Fi. Feeds. Wrong. Tolo. Faust. Opat. Fi. Phoenix. Fi. Fidis. Wrong. Fidis. Wrong. 5. Eloy. Phoenix. Usa. Fi.
Pieces. Ha? Pieces. Pieces? Uh-huh. Unsay mo ha? Pieces. Correct! 2,000 pesos. Feces. Pieces, eh. Pieces, may giniman